Hinumdum ko, sa wala pa ko nisulod sa pagkapari, I was a kana bang mura og out of order, asa ka ko padung. Naglibog ko kung asa pang maghatag na kong kalipay. Unya, daghag kalibog, daghag kabalaka. Ingon ko, sige. No, pag ingon ako nga naabot sa panahon nga nakasinati ko sa tawag sa Ginoo, niingon ko, dili ko angayan. Wa ko'y angay nga mosulod sa seminaryo kay naglunam ko sa sala. Pero mga igsuon, kung kana bitong unahon natong Ginoo nga kanang makigdumog gyud ta sa atong pag-ampo kaniya, kana bang makig-wrestle kita, to wrestle God with our prayers. Lord, unsa gyud imong plano nako? Ha? Naglibog nako. Ha? Again, mao ni akong gibalik-balik istorya ninyo. Bug-at ang pag-discern kung unsa sama sa ninyo, daghang mga kabalaka, bug-at sa mga problema nga gidaladala. Ah, dili ta kasayod. Pero dili lang unta nato kalimtan nga ang atong ebanghelyo karon nagpahimangno kanato nga atong isangod tanan kaniya, atong i-entrust tanan kaniya, kay gusto siya nga makapahuway kita kaniya. Atong ihalad kining tanan. So in short, mga kaigsuonan, sa pagsulod nako sa seminary for 8 years, dili sayon. Ingon ko, saon man ako ni? Ha, dili man ni tiaw-tiaw mosulod ka seminaryo, daghan kaayo gastuhan. Daghan kaayo og buhaton. Kay sulod sa seminaryo, upat man na kabuok ang imuhang paningkamutan. No, kung sa gawas mag-eskwela ka, ang imuhang paningkamutan, ang imo ra yung academics nga makapasar ka. Oh? Pero sa seminaryo, upat kabuok. Academics, imuhang pastoral life, imong spiritual life, imong pakigrelasyon sa mga tao o sa mga sa imuhang pakigsuon sa imong mga kauban. Dili sayon kay upat, kinahanglan balanse. So abot seminaryo for 8 years, naghilak-hilak dito. Ningon ko, wa ko nagbasol nga misuod ko seminaryo. Pero mga igsuon, to cut that long story short, it is by the grace of the Lord. Dili angayan, makasasala og tanan, no? Daghan ka hadlok, daghan ka balaka. Pero mga igsuon, mao na siya. Ang grasya sa Ginoo, no? Kung ato lang gyud i-submit atong kaugalingon, dili kita kabalo kung unsa na iyang giandam nato. Ma-surprise na lang kita. So hangtod karong panahon na, karong adlaw iampo intawon kami 11 ka buok nagsaulog sa ikaupat nga kasumaran sa amo ang anibersaryo sa pagkapari. Intawon nagsugamak o nagkamang. Pero sige lang, padayon bisan pa sa unsay hagit, kay ingon man si Kristo, isangod nako ang yugo aron mapasayon alang kaninyo. So kamo sa inyong bahin usab, duna mo'y daghang struggles. Kinsa may way struggles nato every day? Kinsa may way problema nimo karon nga niari? Wa ko daghan kaayong klase-klase nga mga problema. Bisan gamay, bisan dako, atong hinumduman. Sama sa maong istorya, ang balas nga nagtampuog sa kadaghan nga dili na maihap, nga giingon sa maong babae nga iyang saha nga dili na maihap, pagabanlason ra kana sa gugma kaluoy sa Ginoo. Kay nganuman ang Ginoo kanunay maglimpyo kanato ug wagtangon ang atong mga sala. Mao bitaw na ang hinungdan nga siya miari sa kalibutan tungod natong tanan nga mga makasasala. Tungod nato nga mga wala nagpakita og interest, kagustuhan sa gugma sa Dios. Daghan kaayo karong panahon nga makaingon kita, bisan usahay puno kita sa simbahan, pero mas daghan ang wala misimba. Mas daghan ang wala makaila sa Dios. Mas daghan ang uhaw sa pulong sa Ginoo. Mao na, mga igsuon, magtinabangay kita. No? Sama nga ako usa ka samaran, usa ka makasasala nga nihatag sa akong kaugalingon, no, para sa pagsangyaw kay gitawag man kita usab, kitang tanan gitawag. Dili lang mga pari, kundi kitang tanan nga mga binunyagan, bisan kag unsa ka samaran, bisan kag unsa ka bug-at ang imong gidaladala, just entrust it to the grace of the Lord. Salig kaniya 100% o kining tanan iyang pagabanlason kanimo. Hinumdumi, just remember any problem nga bug-at kaayo nga niagi sa imong kinabuhi. Hinumdumi kung asa na to karon. Ha? Ang Ginoo molihok gayon, labi nag ato kining isangon kaniya kay siya misaad nga sayon ang yugo nga iyang ipapas-an kanato tungod kay kitang tanan iya man, tungod kay kitang tanan iya man gipanag-iya ug dili niya gusto nga kita magsakripisyo bisan sa atong pagpaningkamot to follow Jesus sa iyang dalan nga lisod, apan siya mag-agak kanato to give us rest, relax ourselves. Hinumdom kita, no? Labi nag naay mokanta, "Come to me and I will give you rest." Pero kung makadungog ta na, so tinta na, oy, matay naman ta ana. Ha? Makadungog mo ng kanta, mura na tag mo pahulay nga dayon matuod ang pulong sa atong Ginoo. Busa, mga igsuon, atong hinumduman nga kitang tanan lumalabay lamang. We are just a missionary here on earth. Ug atong final destination will be in heaven. So maningkamot kita, no, sa pagbuhat sa mga sugo sa Dios aron siya mahimuot gayon ug ato maangkon ang kahigpitan sa atong tuyo dinhi sa kalibutan nga atong mabuhat kini ug sa katapusan mahisama kita ug mahiuban sa atong langitnong Amahan.